Juan Kapitulo 14. Ang mudawat sa akong mga sugo, ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan, mahigugma kaniya, nga nahigugma kanako. Ug ako usab, mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kaugalingon, ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, Ang nahigugma kanako, magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan, ug ako, muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako, dili mo tuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo.